Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoong bagong awit, kay naghimos yaw katingalang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakaputok kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bugton, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran niyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluyog, sa iyang kamatinumanon, alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa akong Dios. Awiti nga malipayo ng Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, pag-awit kamo padayon. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran,